Mga opisyal, department heads o mga nurses sa UCMED may unang hatagan sa COVID vaccine. Karong adlaw, ang report ni Nico Sereno. 1,230 ka mga Sinovac vaccine ang gihatag sa Department of Health alang sa mga medical frontliners sa UCMED sa Dakbayan sa Mandawi. Karong adlaw, unang 50 ka mga medical frontliners na bakunahan sa Sinovac. Mapasalamaton si Candice Gochanui, ang presidente sa UCMED, nga usa sa nahatagan og Sinovac vaccine ang mga frontliners sa ilang ospital. Si Gochanui mo'y vaccine number 1. Nagsugod siya sa registration area, dayon sa screening area, sa counseling area ug lahos na sa vaccination area. Sa monitoring area gibantayan ang iyang kahimtang kung nakabatyag bag epekto human bakunahi. Sa pakighinabi giangko ni Gochanui nga sa sinugdanan nabalaka siya sa Sinovac. Apan human sa pakighinabi sa mga health experts nakahukom nga magpabakuna. Well, everything for me is a risk because as we all know, these vaccines are done. They're not traditional. I mean, normally it takes about 6 years to make a vaccine. Iyang giangkon ang karisgo sa iyang gihimo tungod kay sagad sa mga bakuna tun-an man sulod sa unom ka tuig sa dili pa gamiton. Apan mas dako ang kaayuhan nga makuha niya nga magpabakuna gamit sa Sinovac aron makalikay sa pagtakboy sa COVID-19. It's opposed to getting a COVID and then having a long-term effects of the COVID versus a vaccine that can prevent the long-term effects of the COVID. So I decided, let's take the vaccine instead. Si Johanna Paula Vidal, nurse nga nadistino sa mga COVID patients sukad sa pagsugod sa pandemya, nalipay nga usa sa unang nabakunahan. Kalipay. Apir ako. Okay ra jud nako. Walay sakit. As long as mag-monitor lang after taking the vaccine. Samtang gipahibaw ni Dr. Dominga Obenza, Mandaue City Health Officer, nga musunod ang ubang mga frontliners nga mabakunahan. Private health facilities, diagnostics, birthing, laboratories, na kuan siya. I think we have summed up to around 3,500 more or less. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.